Nami sa airport karon mga kapobre kay nami gisundo. Wal naghuwat mi sa among sundonon mga kapobre, hapit sa ko diri sa cellphone store kay katong tawo nga nakahatag natong kalipay mga kapobre, siya na po atong lipayon karong adlaw. Wala, malit sila cellphone daw. Kisa kanilang pangkuan doon. Welcome home, ate. Unsa na? Basta. Uy. Oh, di ba? Alati, wala may angay akong kamot na ani ti. Uy, tanawa, lagom kay kog kamot ti kay magdaro. Kanindot dahil sa pamati mga kapobrino nga naay ate. Daghang kay kog ate karon mga kapobri, ate Linlin, ate Irene, ate Tin, puro jud mga N. Ako po, Roslyn, bitaw. Naaman gyud mga nindot nga butang nga maabot sa atong kinabuhi mga kapobri, labi nagnaning kamot ta. Basta ang importante, nagpabilin ang atong pagkakita. I-open, oy! Wow! Oy! Shit, nindot guys. Automatic daw na. Ta? Matay, ipag-upload na natin namin kay Iba naghiubo na yung relo. Dito pag Usami City gani ha. Unya, kaya nagunaw man ko nga palitan akong cellphone akong manghod kay siya na lang man isa akong wala na palitan. Pero giapil na ko si Sandra kay si Sandra para sa kuha mga kapobre. Mura na ako siya igsuon. Siyempre, di po nato kalimtan sa friendship. Pero pero before nato nihatag natay twist ay ipakita nato nila ug unsa ilang pilion. So karon ato ni siyang balihon. Balihon ni siya. Ibutang nato dire. Tanaw nato mapilian ba pud nila ilang para ilaha. Aw dili aw. Hatag ko ning kuan ay. Ini dili ingon nga mahal. Dili ni ingon nga mahal mga kapobre. Brato ra ni siya pero gikan ako sa kinasing-kasing nako ni para nila. Ang kalipay man gud sa tao mga kapobre, dili jud na mabayaran og kwarta. So let's go. Tanaw naton sa reaction. Nalagi si Manoy. Oh? Nalagi ka diha. Oh, may signal oh. Ha? Hala, nagwapa. Nagwapa. Palunga ka Manoy. Pinag-video ko. Bildo na? Wala, bugay ka gula ba dito? Sige lang Sa. Asa wala. Dito ka na Sandra. Dili. Si Sandra pa sweldo na. Wala na siguro. Wala na masildo. Sige na lang. Sige na lang. Nay wala pa. Noy. Noy, sa diri ka Noy. Diri ka na. Data ka na na. Ano ka ba anak? Anak. Patong tubig na eh. Karon, 200 ne. Kinsa yung ginahanglan ninyo kwarta dire? Ako. Ha? Ako. Kinsa yung ginahanglan? O man kailangan. Ikaw po kay labo, dato man ka. gato rin pobre og naong. Pobre lagnaw. Kaya ko ko dato lang pero virgin. Okay ne, ang una na ko papilion si Isog diri siya, isog diri Iso siya. din. Barihan yung tagagoy ha. Maapil po Ang siya. una na ko papilion kay si Sandra. Dire. Si Prinsip ako una papilion. Kasi siya lang Ato una. pa sa Violet. Kini maimuha. Ayaw, hikapay. Why hikapay? Sa Taganon. O kung sa'y makuha ninyo ani, gikan ni sa kuha, kinasing-kasing para sa inyo ha. Correct. Ayan. Ayan. Say ka pa nakulbaan man. Nakulbaan man ka. Ha? Nalay mo hindi ko Ay. pa. Sige. Kani. Sintos na. O, doon siya. Mamili man ka. Asa pa man ka na. Ihatag ra man na. Mura ka Kani pa nakulbaan. na po ni. Dili, isa ra ana. Og asay pilion nimo 200 nga kwarta or kining basura. Basura. Oh. Nga saman. Unsa man? Eh, Ay, kapay. 200 nga kwarta or kining basura. Saman. Ay, kapa. Ah. Kina, unsa man dugayan? Dugayan. Eh, dili ana. Ha? Wala lang. Aw, Pili? kwarta sakto Ah, na. sige, kwarta imong gipili. Ako. Ah, sure na, sure na. Sure na. Ayaw, kapay, kapay. Why kapay? Why kapay? Mura din. Sige. Tangan atong tuba. Tuba. Oh, karon. Tuba, kwarta, basura. Ha? Sure na. Sure na ka, kana. Ha? Taro ba ta? Ayaw, sintos. Ano unsa man ni? Sure na. Sure na. Sure na ni? Sige dia. Sure oy. Sige, kuana, 200. Oh, so kini wala nimo gipili ang basura, ipadapin sa nako. Padapin sa nako ang basura kay 200 may ang gipili. So dire. Ano ba isa? Dire. Si Prinsip karon. Karon si Prinsip. Ah, kini. Ako lang mo gabitay na. Ay ka ba? Paminaw, sige Prinsip. Oh, apila na to ning tuba. Oh.
kwarta, Basura. basura, Tuba. tuba. Tuba lang siya. Mahimo pan suka. Siya, Ay, kami na lang eh. Tuba, kwarta, basura. Basura lang kami. Unsa man? Imo, unsa ikatambag nimong prinsip? Unsa ka? Lang chip kay kwarta magamit ang basura marami. Bahala na. Basta basura ako Sige pa. Ako ang basura kay murag kag basura. Paada yun. Ah, sige, wala 1,000. Kailan na? Apay na, basura ako Oh, basura iya ha. So, paano ko 1,000? Aba. Okay. So, Basura man mo ha. Kuha po na ko yung tuba ha. Okay. Awa lagi ikaw. Huwag ka pa ya. So, basura man mo chef. Oh, imuha ng basura. ganyan. Ikaw, tagaan ako. Last chance ka. chance. Last chance. Basura o kwarta? Basura. Oh, tarunga ka. Tarunga. Basura mo, bantog lang. Tarunga. Ha? Pili mo pala yung basura. Ayaw, ano, warta, ayaw. Ah, o si Manoy, nagtambag ni mo, nagtambag. Ayaw na basura. So may gamit na yung tao ni. Inibulis ka na lagi ng basura sa una. Bagay. Mahal. Malupong ta juga. Alam ko. Oh, sige. Last chance. Balik ako ha. Kwarta, basura. Basura. Ah, sure ka? Siguro kay. Duwata kay mura man tag na basura. Ay, paminawa sa si Manoy. Kwarta or basura? Ako lang baso nga nabuak na ako dito sunahan. Kwarta or basura? Balik, isa. Oy, wala ni. Ayaw Basta ka talang ka prinsip, basura na ya. Okay na. Ikaw, kwarta, basura. Oh, sama. Ah, sige. Una ko open ang basura sa ato pa dili ka ni basura. Gimbalik. Talog ka na. Yan ang pag-open na ko dili basura. Ah, sige, ikaw ako. Ikaw, sige, kanay mo desisyon. Wala ko isala ha? Wala ko isala, ikaw ra ko nagpapili ninyo. Yeah, last game balik Okay, day. kwarta, basura. Basura. Ah, sure na ha? Sure na, kuha na lang Wala, pre. sayang ngay day. Sure na? Ini ko katawan na ka naroon nito. Ito ng ballpen nga. Ay, balik day. Ay, matunto na ba? Ay, Oh, ah. Last lang. alas, alas. Basura. Basura yun. Basura ka day. Sige, sige. Ano na Sige, basura. Oh, ka na. O, i-open ang basura. Dito, gising. Ayaw ka na, ana. Dito, ano, gising. Sige, basura. Ini basura day, ha? La thank you. Unsa ni di ay? Isga. Basura. Ah, sulod. Unsa sulod? Cellphone. Yay! Dai, congrats, Dai! Congrats, Dai! Tama di lagi ka mangulam mo cellphone kay. Mangulam mo Oh, cellphone. mga kapobre, ako ni siya gituyo. Kay nakadungog man ko tungo na dito may dipolog. Kanang kuan man gud kanang Mangulam mo siya cellphone. dito may dipolog nakadungog ko ba nga niingon siya sa mga kaubang nga Paul ma kog cellphone bi kay dili man gud siya kabasa magdula ra siya Candy Crush ba. Mo naluoy na touch ko mo dong pa. Ato na ko samis karon mga kapobre. Wala ko kalimti ang ihang pahalipay oh. Ah, beto day. Tara, Day. Hilak Oh, siya. open na day. Ina ka mangulam bas kana may Tara na. Sige lang. Paul Mark og cellphone lang. Wala na oh. Ayaw. Ang ka prinsip, i-open na nato. Wala hilak, dili na hilak. Tara pa sila. Tama. I-open imo hang basura chef. Tara, may basura. Tara ba? Oh. Yung pili yung basura. Tara. Ano ang basura niya? Sa lang tawa sa Walang mo. tawa. Tara, tanawa. Tara. Oh, cellphone. Oh, cellphone. Imapod. Oh, nara. Di, Si apli. Prinsip, wala na lipay, me. Si Prinsip, wala na lipay. Hilak siya. Ano mo dyan na iyang pangandoy? Mo na pa. Daay, mag-ilak na ni. Oy. Open na ni sis. Naiupin na na. Ano? Ayaw, tibot yabaw dia. Kaya kaya na yabaw. Kay. Ay mag-ilis atong Ah, May sige na. cellphone day. Cellphone na. Uy, nakuhin ka. Ayaw, gilak-gilak Tara, dia. Day. Wala kayo. Abang ang card Oh. na ato to. Oh, kapa. Dito sa lukaw, musiga ba? Sige na. Ay, wag hilak na siya. Ay, ko pa. Ora jud na, naluoy ko niya. Ay, Nakadungog ko 1, ti. 2, 3, go. Luoy ka. Sa ti Eden, ka nagtilak, nagtanaw. Picturean doon ya. Naay. Picturean doon. Ulitan tag cellphone. Ah, sige na. Sa tanaw ninyo mga kapobre nga kanang nakatabang po ni Sandra, mas nakatabang po siya sa akwa mo nang sa kinabuhi na to mga kapobre, give and take lang ta. Thank you!